Hello guys, ani ako sa baybayon guys, sayo sa Kabuntagon. Akong gitan-aw pagmata nako guys ang amo ang baybayon ug ang dagat niini arang linawa. Ug wa joy wa joy ingon nga magpahipi nga bagyo. Linaw kaayo ang dagat ug ang baybayon. Wa joy yung kisaw guys, pero matod pa nila doon na kuno umaabot nga super typhoon. So kubaan na pod mi ani guys, tan-awa ang among baybayon kung unsay posisyon niini. Maghilak na pod mi sa tago. Tan-awa guys ang among baybayon. Sayo sa buntag ni guys arang hunasa. O ana ang mga dagkong kahoy o nahunsan. Nahunsan sila guys. Tungod sa kadagkos dagat o gihunsan sila niabot ang mga dagkong kahoy aning dapita. Daghan mo ingon ani guys nga nganong dili mi mo biya nining dapin sa dagat nga high risk man para namo. Pero sakripisyo laman guys kay ang amo ang pangita di aman sa dagat. Dinhi jud mi nabuhi guys. O dagko lang tao mo lakaw lang may padong sa ibabaw. Karon guys, pagkaron no, makita nato nga nilihok na ang dagat kay mura ni kuan sa super typhoon no, layo pa gani murag Martes pa o Merkulis mo adlaw. Bernes maabot ang super typhoon ni ana ang kakisaw sa dagat. Lain na pong tiklab na po ning amo ang kabuhi ani guys. So iampo mi ninyo nga daily